ingon sa pagpasaka sa langit sa atong Ginoo Kristo. Kitang tanan gipahinumduman usab di na atong Ginoo nagpasakit, namatay og nabanhaw og misaka sa langit. Sama nga kita nga iya mga sumusunod, sama nga kita nga mga binunyagan o mga Kristiyanos, sa ato ang kinabuhi ibabaw ni kalibutan, dili man lunlon kalipay na amagoy mga kasakit tungod sa daghan nga mga problema, sa daghan nga mga pagsulay. Lain-lain ang ato ang eksperyensyahan nga mga pagsulay o problema. So kasakit ni no nga ato ang na-eksperyensyahan. Walay usa nato dinhi nga wala naka-experience ni ini, gagmay man og dagko. Pero mga kasakit nga luyo ni ining tanan, kung ana ang ato ang dako nga pagsalig og pagtuo sa Dios, ana agayoy kahupayan. Nga human sa mga kasakit sama kang Kristo, nga naa mga kasakit tungod sa iyang pag-antos, namatay siya og nabanhaw. Kita usab, dili magayod mo puyaminti nini kalibutan kay moabot man ang panahon og takna nga kita mo taliwan. Kitang tanan mupanaw. So ako gipasabot, moabot magyud ang kamatayon, mamatay ang atong lawas. Pero sama kang Kristo, human mamatay, musunod ang pagkabanhaw. Kaya ang tanan nga mituo kaniya, mabanhaw man usab. O diya, human mabanhaw sama kaniya, nga misaka sa langit, ato usab unya nga matagamtaman ang kalipay, ang kaluwasan, o ang langit. We use the word, or the term langit, no? Ngunit ang ato ang pinulungan, kung magisgot ka o kanang lunlon nga kalipay, kahimayaan, so ang langit. Ang pangutana, kung saon man nato nga maangko nato ang langit o sa ulahi mga adlaw kung mabanhaw kita sama kang Hesus, musaka kita sa langit. Ang ato ang kalagdad on sa langit. So unsaon man nato nga maangko nato ang langit. In the gospel, klaro kaayo ang iyang giingon sa Ginoo, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutog mapabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. So mao ni ang iyahang tugon, mao ni ang iyahang katapusan nga gisulti no sa mga katawhan, sa iyahang mga apostoles, sa iyang mga disipulo. So panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. So nga sa ato pa aron maangko nato ang kaluwasan ug maangko nato ang langit, atong sundon kung unsa ang gibilin sa atong Ginoo Kristo. O kini paingon niya, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita, wala kini niya gihatag o gitugon o gibilin sa mga apostoles kung dili kanatong tanan. Tungod kay naa kitay dako kaayo nga responsibilidad o dako nga kaakuhan sa mga gibilin sa atong Ginoo Kristo. Pagsangyaw sa maayong balita, paghatag o bunyagan ang tanan. And this is a big challenge. So mo ni ang iyang gibilin. So kinahanglan ato ning buhaton aron maangko nato ang kaluwasan o maangko nato ang langit sa mga si Kristo nibalik sa langit o nilingkod sa tuo sa Amahan. Ningko, it is really a big challenge. Tungod kay karong mga panahona, karong mga higayuna, kinahanglan nga mulihok kayod kita, kinahanglan nga ato gayong sundon o buhaton ang gibilin sa atong Ginoo Kristo. Kay balo mo, sa mga pipila ka tuig, dili lamang din sa Santa Catalina, maski sa uban nga mga parokya. Mao gini ako ang nakita o naobserbaran, daghana kaayo sa mga bata, mga batanon, mga millennials karong panahona, and they are baptized Catholics, nga wala gyud igo nga kabangkaagan,
igo nga kahibalo sa doktrina nato isip mga Katoliko. Daghan. Nisamot pagyod nga kaning bulan sa Mayo, month of catechism, kaning bitang Flores de Mayo, pero maulagi na, no, nga kanibitawng dili po maka-full swing ang mga catechists sa pagtudlo Sabadora o Domingo tungod kay naa pa may klase. Unya kung musulod po ta sa mga eskwelahan, ilabi na sa kanibitawng mga public school, unya kani mga school-based ng mga catechists, dili po epektibo kaayo kay ngano man tagaan man po ta sa oras alas 12:30 sa mudto hangtod alauna. Ya, so man ang mga bata magdula pa katulugon. Oh. Nga na one time nga ni adto ko nakaana ko supervisor nga na istorya ni kung musulod ko aning eskwelahan kay mo misa ko. Siya okay naman na father pero ang pagsulod nimo kinahanglan diha nakadapit sa mga alas 4 ang oras sa hapon. Nya mamauli naman ning mga bata. Mas lindot maguto musulod ka og mga kanang sayo sa buntag alas 8 sa una nahimo na mo ni pero karon lahi na. So ni samot no. Pero mo kini ang ako ang dako atong dakong hagit o pagpahinumdom ilabi na gayud diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay sa mga pamilya. Kay ang pag-ibanghelisar, ang pagsangyaw sa maayong balita kinahanglan una magayud diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay og diha sa pamilya. Daghan kay comment kana pang panahon nga mag-interview ko ilabin sa kanang kalaslon usahay kanang gapaminaw ka usay mairritable ka unya usay maluoy ra pug ka usay magakatawa ka no sa mga reaksyon unya sa ilang mga tubag. Okay ra yun kaayo nga kana bitaw mabalaan nimo nga kaning kaslunon nagagikan sa pamilya nga doon sa simbahan, nagagikan sa pamilya nga naa ang ginikanan no kanunay ni tudlo. Pero ubay-ubay mas daghan ang mga kalaslon nga nagagikan sa pamilya nga layo gyud pod sa simbahan ug layo sa Dios. Ako gipasabot layo sa simbahan ug layo sa Dios kay maski sa imo silang mo ikaw sige panguros sakto nga pagpanguros ang sakto mo ako giingon unya pag mga diyon ako mga basic prayers subo pa malandungon na daghan pa sa mga kalaslon nga dili kaantigo. So if that is the case, kung mga kalaslon nga kulang sa kahibalo sa doktrina nato unya walay mga kabangkaagan masigan sa mga basic prayers, unsaon man nila pagtudlo sa ilahang mga anak aron makahibalo usab. So kumuni ang basihanan nato no kumuni ang basihanan sa Ginoo ug mao ni ang basihanan ni San Pedro aron makasulod ta sa langit ug aron makasaka ta sa langit. Kung unsa atong nahibaluan unsa atong naantiguhan so daghan ang dili malangit. Daghan. Na one time nga natulog buto nakamisa ko sa National High School kay niabot tong kuan katong Diocesan Cross. Kunya pag human ato nagpakalawat kun daghan kay nangalawat. Pulay kumpisal no nangalawat. So arang-arang din mo pakalawaton. Pag human may naay usa ka bata I think grade 8, grade 9 pato ni paduol nako ni siya nga Father unsa man to amo ang gikaon? Nangutan na siya unsa kuno ang iyang gikaon? So again you explain aron masabtan nila nga ang inyong gikaon dili to ordinaryo nga hostyas ug unsa ra inyong gikaon-kaon kung dili after consecration gikonsagrahan tinuod nga lawas sa Ginoo. Kaya masig gani karon kana ako po nakita dili lang kay Sunday masses
labi na ka ng mga funeral masses na ikaslo nakot, na yung mga lawat, na yung pupandilikan, wala po ibang kaagan. Nikalawat lang po sila, kaya nisunod na po sa ilang tapad. No? Kaya nitindog, unya nikalawat. Dili kay kantigong maingon nga amin. So kadit, daghan pagyud kaayo, no? Nga angayan natong itudlo. Again and again, this is a challenge para kanako, pero mohangyo ako kaninyo, kamong mga ginikanan, kita nga naay kahibalo, nga ato kining itudlo sa uban. Dili matingali sa uban nga mga kabataan, sa ubang mga katawhan, pero una, diha sa tagsatag sa nato, kapamilya. Mo ni ang bilin, ug mo ni ang gitugon sa atong Ginoong Kristo sa wala pa siya mikayab balik sa langit. Muna ako swerte ang uban ng mga batanon na niapil sa pagka-akolitos. At least may naa sila background o ang ilang pundasyon, no, sa pagka-katoliko. O sa uban ng mga katawhan nga naa kanunay sa simbahan. O sa laing bahin, ni pagsaulong nato karon sa pagpasaka sa langit sa atong Ginoong Kristo na atol nga we celebrate Mother's Day. Sa tanan nga mga inahan nga niya dinhi karon, Happy Mother's Day. Atong pakpakan atong mga inahan. Salamat kaayo, no, sa inyong pagsakripisyo. Salamat sa inyong paghatag kanamo o kinabuhi. Salamat nga wala mininyo gipa-abort. O niah kami karon ni ining kalibutan. Kay balo ko how much you sacrifice. 9 months sa kana bitaw sulod sa tiyan. Unya kinahanglan gyud ayuhon o kinahanglan gyud nga kana bitaw you will take good care of yourselves. Kay imong gimahal ang imong anak nga naa pasulod sa imong sabakan. And then another years na nagtubo kami from 0 to 6 years old ang inyong gugma o pagpangga. And another years sa inyong pagsakripisyo aron kaming inyong mga anak maedukar og laing pipila ka tuig sa inyong pagsakripisyo aron kung unsa kami karon, kung unsa ako karon tungod sa akong inahan, tungod kaninyo nga among inahan. Salamat kaayo. Naidaghang mga inahan nga usahay mupagawa sa ilahang mga kasubo, mga kaguol, kay wala na sila gipaminaw, wala na sila gitagad, o wala na gyud may nagmahal kanila matod pa nila. So kana bitang mo pagawas sa ilahang gibati. So diyan dapita makasabot na gyud ko no, sa mga gibati, sa mga inahan. Karong adlaw na atulo sa Mother's Day, birthday sa ako ang inahan. She is already 81 years old. Ang akong inahan nga kana bitaw number 1 fans nimo, no, nga she is proud nga akong anak. Yeah, I know that my mother, she is very proud nga ang iyang anak pari. She is proud nga ang iyang mga anak nakahuman tanan, and she is proud nga iyang nakita nga nagmalipayon o nagkahiusa kami diha sa amo ang pamilya. Katong niaging adlaw, may naay usa ka inahan nga na istorya nako. Niingon siya, ang nipagawa sa pusa sa iyahang unsa ang naa sa iyang kinahilagman. Siya dili ko day ni ikadaghan og ikagamay og anak, father sa mo na giingon, dili ikadaghan og gamay ra ang anak. Kung kay ngano man, kay maski daghan ta og anak,
kung mga minyo na silang tanan, mabiyaan magyuta. Ni ko tinuod. Unya kung gamay ra pud og anak, unya maupod lagi na, no nga kana bitawng mulakaw na sila kay naa na puy sa tagsa ka pamilya. So dili na gyud ta matagdan. So siya mismo niingon nga ako na po giandam akong kaugalingon kay may niinon siya nga para nako party man ni sa ako ang kinabuhi isip usa ka inahan. Party ni sa akong kinabuhi isip usa ka inahan. Kamong mga inahan nga niya dinhi karot. Kay balo ko kung unsa inyong ang gibati. Kay balo ko kung kana bitaw sa inyong kinahiladman nga makita ninyo ang inyong mga anak nga they are successful, dili matugkad ang inyong kalipay o ang inyong usab nga mga pagsakripisyo. So ako, in behalf sa mga anak, nagpasalamat kaninyo, usbon ako sa inyong paghatag kanamo o kinabuhi, sa inyong pagpangga, sa inyong pagsakripisyo o hangtod karon sa inyong pag-amuma kanamo. Salamat o daghan kay salamat kaninyong tanan. Sa makausap pa atong pakpakan ang atong mga inahat. Thank you very much. Kalihog manindog.